Ngayong buntag mga katarget, time check alas 4:50 na sa buntag. And welcome home di ay. Huwag natagkuan dagat. Nanulo mi. Upasayan og mga kasag oh. So ito lang siyang kamuton pagkuha. Ano pa nila, takal pa oh. Ito kabuok. Ito kabuok mga katarget. Kasag. Yan ay gamay pasayan sa agol. Sa agol lang sa mga katarget oh. Ang good size ng kasag oh. Kasag. So tuning ko ano niya sapuan mga katarget. Tamis kinig sabaw. Alias paing, little manawigitay. Daghan na mo kuha. Daghan na kuha paing. Oh, kinason. Tagnipis. Oh, tagnipis oh. Tagnipis. Oh, hama. Ang manis na nga paing mo. Lambay pa ako ng gigamit kamot. Asa? Ay, asa? Mukhang gupting biyan kuanti usa ka kuan kana may grasya. Pero kalambay ba? oho uy Nuno. wala isod uy Uy, nakatakas na di ay. wala na nakabayan na dako na kay na luno na di ay nakaluno na ay sayang sayang mga ka-target pasayan din natin target na to ano nya kuan man mingaw nya oh, kasag oh do ka buok so dadan to kani may dami nga kasag mga ka-target so may dawat or kanang gawin mga maldito nga kasag so lami kani tambok ba saan tong usa nawala wala mo sa mga ka-target. Okay. Nakakatarik ito. Dawat. Ha. Kasag duha. So, tamis na ganig sabaw mga katarik ito. So, mingaw mga katarget. Mingaw o bala lang kitaan eh. Mingaw man. Pila ka bupasayan kuha nako. Ano ibahat mga katarget oh. Tagukan. Tagok gid oh. Si mga katarget tagukan. Kano tagok na siya oh. So, cucumber, sea cucumber. Once mo kuhan siya sa panit, pilit na siya, magtagok pa. So, naroon kasag mga ka-target. At
katong sabuan or either kuan sangagon. Sinangag nga kasag. Dami ka nagsabaw mga katarget. And kuan day, welcome home day no. Welcome home. Finally naka bakasyon tag lakadlaw. Asa mo kuha? Sino kuha nimo? Lambay, doon ko ba? Di ato ko na. Ako maglambay? Yan yung usa, ako ang usa. Siya may kisa sini takop lambay. Siyempre, gupta rin doon ka pa. Asa na? Pareha naman kita kong doon. Aka na? Goods na na ay. Dami na ka nagsabaw. Hanggang kay Bono ko. Asa? Dakpan? Yati, mayuhan ako nung musakab good. Kuha, dakpan? Very good Iba, ginako ni Maingay. Eh? Minyo kitag na po kasawa niya. Lamias kinilaw. Daghan na kayo. Daghan na kagkuha? Daghan kayo kung nakuha mo isda. Tapa, ibis nay. Tapa, nay. Tuday, nay. Nay. Okay, nay, ginagmay lang. Ako'y sakabahan niya. Kuha ha. Ing. Sakaban, tikahan niya. Dakpa ha. Guys, ano to? Daghan, di kagkuha di ay. Yati. Paguntag ta di eh. Daghan ang tagkuha. Makasudan naman ta. Ha? Kasudan naman ta. Pwede na ha? Asa? Ayaw na, gamay na, ayaw. Ayaw, gamay kayo na ay. Gamay kayo na. Kanang dako kuha kanang kuan ba kay luoy kay gamay. Di kasag to katong dako. Si Manoy, asa si Manoy pali, ito si Manoy. Dali. Lagi. Uy, kabunog ba ni din he? Bunog kayo din he, balinta. Meron sila dito. Naman ka? Kasi sabihin ako. Ay sa, wala na ako kitang isda. Oh, nay, ko ano, sudsud sa kun eh. Op, sudsud. La kadako. Kadako sa sudsud oh. Na? Ala. Bis? Guno. Guno. Ang iso dito. Ma, ako niya ko mama. Ma, guno. Ambil na nitbag be. Ako sa mga ko. Kana, sige. Sa ko magko diha, diha, ilawom. Kana. Oh, tagnipis. Asa? Tagnipis. Asa? Nipis. Tagnipis. Tagnipis mga katarga. Danggit. Oh, samuk ba na? Kailo. Mayuhan yung danggit. Nakatama. Tapaing, nasa kong tiil, dali. Nasa kong tiil, kinasun. Sa pikas. Sa pikas pa, unahan. Sa dako, kumagko. Oh, sige, diha ka na. Diha, diha, diha ka na. Diha. Na, sudsud. Wow, sudsud. Na, diha. Diha, sa lapok. Na. Unsa? Oh, litob. Litob mga katarget. Oh, napa, nasa kong tiil. Litob mga katarget. Mga tar. Nasa kong tiil. Kana, diha, diha ka na. Mga katarget. Oh, unsa na? Kana, tagnipis? Litob Japon. Litob mga katarget na sad. Target. Ang kuno, basig na sa akong matamakan. Dili ko kay bang tamak na. Tama magbato ba? Dili ko ka Tamak. identify. Basta magbato gud nga tibok ol. Tamakan na ano? Ano magkuan? Din eh. Hayag na oh. Hayag na. Oh, mas papakul. Mas kuya. Tara. Oh, ugma. Kana ni dinani kinahanglan suon. Ano lagi kuha?
Daghan na, oy. Ay, di Papa Kun. Sakto na kayo na. Kana. Lakas ko. Sudsud. Wah. Dara mo ay. Naawa ko. Sam. Kasag lang. Ah, Nakadaghan nam de. Namsa ko dito sa akong sapyaw. dabay. Nitapag ito. Oh. Dapat sa usapyaw na ngayon. Oh. Ani ra ba untang pasoyo no? Na, gamay kay upat sa ko buko ah. Mo sa ko mo limas ko no. Paano? Tigom na, okay na na eh. Pero nahadlok na yung pasoyo. Oh. Kami na ko nahadlok sa lipaing. Oh, tunubon tayo niya. Kuha tayo mga litob. Lah, ini. Sa kuya. Tawag ka daw. Tawa ay nasang tiling. Litob. Diha. Di pa ba? Na? Ya. Daw, daw. Unahan. Ya. Diha ka na. Oh. Pa, Na? Oh, litob. ito mga ka-target. Hmm. Hey, Glaay to, glaay to. yan ako natamakan. Asa? Oh, Wala? wala. Wala eh? Di ay? It's a prank, di ay? It's a prank. Sudan na. Sudan na, oh. Hmm. Oh, napa, oh. Ako ang sabi. Okay, kaki? Hmm. Oh, ako yung sudan sa piyaw, be, oh. Dadanin mong nitbag, oh.